sa ka. I can't remember when you were there. May ngadlaw kaninging tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kage. Ako si Jojo. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kage, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan through the years. My life around the sweetest day. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Milanelia, Cebu. Ang ganun matatampo nagdasangan nga Jojo. Wa lagi taon ko magbinuang nimo. Nahibaw ko may babae ka? Missy, usa pa. Husto na. Sabi mo, napulaan na kikuha na yung atong relasyon. Wa kay salig na ko. Pulos na lang kapag duda. Tungod kay mo imong gipafeel na ko. Tungod kay wa kay salig na ko. Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Wa ka makadungog. Makigbuwag na ko nimo. Di na ko. Sus, nagtuo bigid ko ba nga kamo na gud si Missy makadayon kay since high school gud mo. Mahal man ako siya, bay. Pero, di na lang ginako magbantang niyang pagkasilosa nga was lugar. Basin karon na sa na imong gibati oy. Basing magkabalik ka mo puhon. Makigbalik na tingali ko kung mausap na siya. Bay. Nak, ang babae nga magselos, buot ipasabot ana, mahal lang yun kaniya. Kasabot man kuma. Pero dili sad maayo nga sigihon ko niyag duda kadadlaw. Matuok naman gud ko. Ay, unya-unsaon man ha. Dili na gyud kaniya. Ambot ma. Mahal pa mo gid ako siya pero makigbalik na tingali ko niya. Basta mag-usap na siya. Jojo. Bay, nakitaan doon ako si Missy sa ospital pag usang adlaw? Ha? Hospital? Oo. Gikan doon siya nagpa-check up. Mau ba? Nganom ka? Doon na siya sakit? Awa na siya kung makapangutaan na. Pero kung yoyos ka, tawagin na siya. Sige bay. Salamat. Magkita ta. Sige. Asaman. Nian. Pregnancy test? Oo. Mabdos ko. Missy. Pag usang adlaw, nagpa-check up ko. O gi-confirm gid sa doktor nga mabdos ko. Okay ba sa ako pagsulti sila sa mama, ani? Ikago. Andam ko mga tubang nilang mama nimo o di papa nimo. Tinuod ka? Oo, Missy. Kung may amahan sa bata, mao nga obligasyon ta na mo sugod karon. Salamat, Jojo. Isaad pa na ako nga mag-usab na ko. Ako nagkontrolan ako pagkasalosa. Lauman ko ka na, Missy. Wa ba ka nagbahay nga na mabdos ko? Ganang magbahay man ko. Kay napugos makagbalik na ko. Missy, bisag kanus wa magimawa ang akong pagmahali mo. Napuno na lang ko. Napuno ko sa atong nga pagsige nag-away kung kay pinumi ko ni mong tudahan. Wa mo ko ilayang babae, good. Naibaw ko. Ug sorry kung nagsige kong tuta ni mo ato. Sayop kit kayo to nako. Nga na, sige. Kalimtan lang to na to. Ang importante ang karon, okay? Mahal kayo di ka, Jojo. Mas kay ka, Macy. Ingo mo nang umabot ang anak. Jo, sakit naman akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Ha? Sige day. Andamon ko lang kadiyot ang imo mga gamit. Unya, dadawin na dito ka sa ospital, okay? Pagdali, Jo!
Jo, ayaw lang kalain ha. Doon naman ko ko'y nabantayan. Nga, unsa ma? Nagkadugay ba? Nagadako ang inyong anak. Sa akong tanaw, no? Mura ko ang manggiimo. Ma, unsay buti mong ipasabot? Ambot lang. Dili ko gustong magduda, pero mauginay akong nabantayan. Hinaot lang unta nga nasayop lang ko. Ma. Di mo kumaymutag sa gisulti ni Mama eh. Naunsa man ko. Jo, lagi ka matuog. Yan naman ka, doon ay nakasamok ni mo. Waman. Sige na, katuog na. Dali, may. Gakos na ko. Sige na, piyungan na imong mata. O trabaho para baka ugma. Day. Kung nagduda ka, ipadiin niya iyang bata. Unsa? Mura na pagi nga mapamatud-an mo kung imo ginang bata o dili. Bay. Maayosad nga masiguro ni mo. Una mong makasal, bay. Saan na lang kung di gid na imong bata. Bay. Jo, nagkunauna lang ko ba? Mag 5 years old ng atong anak pero wa pa kita makapakasal. Oh. Na makakiplanong pakaslan ko. Siyempre, pero dili pa karon kay apiki patas kwarta. Pero ay kabala ka, kay gitiguman ko na. Salamat, Jo. According sa results, you are not the father. I'm sorry. Unsa, Dok? Oh, tanawa na. Unsa man ni? Akong ipadiinitis ng bata. Ug dili akong mayamahan. Ganun gibuhat man ni mo dako. Jo, let me explain. Explain! So sa una pa kang nahibaw o gibuang lagunay ko ni mo. Kahibaw ka kung nanong nagpa-DNA ko! Tungod kay nagdako ang bata. Nakabantay ko nga wag yun miss similarities, bisan gamay man lang! Kinsay amahan sa bata? Wa ko mahibaw. Usay wa ka mahibaw? Katong tayo mga nagsige kong duda ni mo. Sige kong laag ato ron ma-divert na ko akong huna-huna. Nahubog ko sa game na namo nga bar. And the next thing I know, naan ako sa hotel. Hawa ko ba iba kong gidrag ba ko? Basta kay mauna lang tuyo ko na hinumduman. So kay di man kasigurado kung kinsa mo'y amahan. Mo nang imong gipaang ko nako ang bata. Mo ba? Jo, sorry. Sorry. Kupalayasan ko ni mo karon makasabot ra ko. Sakit kini mo gibuhat ako. Nahibaw ko. Kung gusto ka mo layas dahil ko, inibuhaton ako. Ayaw. Ako mo'y mugawas. Anhila mo. Pero... Hatagi lang una kong oras nga magunahuna. Di sa ko gusto nga palayason mo din eh. Kaya tingaling mo unsa mo. Naibawasad ko nga wakay laing kapainan karong orasan. Jo. Kagod. So, gusto ginay mong pagduda, bay. Sakit kay bay. Uy, kabutangan sa sakit. Unya karon. Sa may plano mo. Ambot. Wa may mausap. Mahal gaya po na ako siya. Uman sa kong hibawan. Bay. Pakaslan gihapon nimo si Macy? Bisag nahibaw kang dili ikaw mo'y amahan sa iyang anak? Oo, ma. Nak, Mahal ako siya, ma. Ugandam kong dawato ng iyang sayop. Usa pa, napamahal naman sa dako ang bata. Di na ko ma-imagine akong kinabuhi kung wala sila.
Magpakasal ta sa labing madaling panahon. Unsa? Pero, Mahal ti ka, ug ang bata. Di na ko kaya nga mawha mo sa kong kinabuhi. Basta isa lang nako. Nga sugod ka ron. Wa na kay lain pang itago nako. Kung naapaman gani kay laing sikreto, isulti na ang tanan nako. Sa di pa ta makasal. ayaw ka pala ka. Maulit ang sikreto nga akong gitago ni mo. Isaan na ako. Wala ko ilain pang itago ni mo. Mahal kayo, tika Jojo. Musali ko ng mumisi sa laing higayon. Mahal sa kay tika. Unta, di na nimo gubon ang laing chance nga kung gihatag nimo. I can't remember when you were there. Mahal na ko siya ug ang bata. Ug mao na importante para nako. Nakasa man siya, pero nakita na ko sa iyang panagway nga grabe ang iyang pagmahay. Human sa duha ka buwan, gikan sa pagkahibaw nako sa kamaturan, nagpakasalay mi. Karon, mabdos na siya sa amo naging anak. Dinhi lang ko kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan, kaagi ni Jojo nga taga Milanilla, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo awit nga nagalahan through the years. The years through Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti pagbinaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook Page.